Okay, kumusta mo? Brothers, sisters, kumusta mo? Okay. Okay, mag-ampot ta? Among lang inog og maloy nga Dios nga nakigumaka namo. Daghang kayong salamat sa Dios sa pagkataka namo og mayong higayong makapaminaw sa pulong sa Dios kauban sa mga abirong brothers sisters. Sa una kaming tanang kay makasasala nga nakatag sa imperyo, pero naluwas kami tapinay sa dugo ni Kristo, mao nga daghang kayong salamat sa Dios. O iyong Kristiyano, iyong anak sa Dios, nakalan kami nga maminaw sa imong pulong arong palyo kabalyan ang mo kasing-kasing arong nga mapaminaw namo ang imong pulong pagayo o maangguan namo ang kahulugan sa imong pulong Ginoo. Kung walay imong pulong, kung walay imong tambak, so wala bisang kinsa nga makaibanlo kung sa man ang imong kabubudong Ginoo. So mga payog tuduloy mi to pinagi sa imong pulong aron nga maangguan namo ang imong guguma o imong grasya o imong kabubudon aron nga makakinabuhi kami para sa Ginoo hangtod sa imong pakabalik. Ginoo sa pagtinuod dapat ipon namong duola ang pakabalik ni Kristo Ginoo kay among makita ang tanan ng mga timayan sa katapsang panahon. So sa dili pa ang imong pakabalik, tapayog tabang iming nga makatukaw sa espiritu na paagi o payog tabang iming nga makakinabuhi ta para sa himaya sa Dios o payog tabang iming nga makapadayon sa pagpambi sa mayong balita ngadto sa mga tawo nga dili luwas. Kay gihapon dakhan na wala pa nakahibalo kung unsa man ang insaktong dalan sa langit o dakhan nang mapunta sa impierno. So mga payog kami ta ang mga brothers and sisters sa iyong instrumento para pagpambi sa mayong balita. Ilabi na pinahuman ang nakarong tuiga 2023 o after a few weeks later maksugot ang bagong tuiga 2024. So hinaming makita namo ang mas dakong buwas sa Espiritu Santo next year aron makapahimot kami sa pangalan ni Kristo. O para sa mga brother o sisters nga dunay kalisod o paksulay o kalisdanan, tapayog tabang sila nga maka-overcome sa tanan tapinay sa imong tabang Ginoo. O kung nay mga brother sisters nga wala nakapildili, tapayog tabang sila nga mo-apil takaban sa mga brother o sisters. So hinami nga ang balang espiritu kay makabang kanamo gikan sa sinuktanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among pagkiampo. Amen. Okay, unang pulong karon, Salmo chapter 51. Pangawit chapter 51 verse 10 to 15. Salmo chapter 51 verse 10 until 15. Okay, atong basahon. Buhatan mo ako o usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios o pag-uha ang usa ka espiritu nga matruit sa sulod nako. Ayaw ako isaligway gikan sa imong atubangan ug ayaw kapakuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuni kanako ang kalipay sa imong kaluwasan o sapnaya ako tuuban sa tamasing kamutan nga espiritu. Unya magatudulo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ugang mga makasasala sa mga kabik nga kanimo. Luwasa ako gikan sa sala sa papatay. O Dios, ikaw nga Dios sa akong kaluwasan, ugang akong dila ta magagawit sa makusok ta mahatungo sa imong kapakamatarong. O Ginoo, buksan mo ang akong mga abil, ugang akong baba magamantala sa imong pagkaik. Okay, so karong topic ay ang kalipay sa kaluwasan. Ang kalipay sa kaluwasan. The joy of salvation, tamaw kinyang kanong topic. So, tamaw kinyang importante nga topic to yung Kristiyano.
So ang motibo sa Kristiyano kinabuhi kay kalipay. So ang usa ka kinaya sa mga Kristiyano nga nakada sa kaluwasan kay naay kalipay. Sa diyang naluwas ko, to nalipay ko, o sukada to sa diyang nakakuyok ko sa fellowship, to nalipay ko, sa diyang nadungong nako ang testimonyo sa mga brothers and sisters, nalipay ko dito, o sa diyang nakatuman ko sa kabubudon sa Diyos, to nalipay ko dito, o sa diyang nakatabang ko sa mga brothers and sisters, nalipay ko dito, o sa diyang nakabinalize ko, o sa diyang nakita nako ang buwas sa Espiritu Santo, sa diyang nakita nako ang buwas sa Espiritu Santo pinay sa sakripisyo sa mga brothers and sisters, naida kong kalipay dito. O sa diyang akong pamilya kay nangaluwas, akong silingan, akong friend kay nangaluwas, dunya to pa naay kalipay. Sa diyang nakapalandok ko sa Biblia, sa diyang nakaampo ko, sa diyang nabati nako ang tabang sa Dios, sa diyang nabati nako nga nakauban ng Dios nako, niya to panahon na naay dakong kalipay. So Kristiyano kinabuhi sa kalipay. So gikan sa kaluwasan, di ba? No. So ang kalipay sa kaluwasan, tungod sa kaluwasan nga nadawan nako, mapuno ang mga Kristiyano sa kalipay. Kining kalipay, dili sama sa kalipay sa kalibutan. To kalipay sa kalibutan kay dili perfecto, temporaryo, o dili hangto sa hangtot. O naita ka mga baka kong kalipay. Pero kalipay gikan sa kaluwasan kay tino nga kalipay, perfecto nga kalipay, o hangto sa hangtot. So, motibo sa Kristiyano kinabuhi kay kalipay, dili pagpapugos. Ang mga relihon, pinay sa pagpapugos, kinahanglan sila mapuwas sa dakan. Pero Kristiyano kinabuhi kay dili pinay sa pagpapugos, kundi pinay sa kalipay sa kaluwasan. So, motibo kay lahi. Kristiyano kinabuhi kay Sabatino, Kristiyano kinabuhi kay lisot, pero o Kristiyano kinabuhi kay dili lisot. Asa naman ninyo? Kristiyano kinabuhi kay lisot kayo. Tinuot kini, pero sa pagkatinuot, Kristiyano kinabuhi kay dili lisot. Ano man? Kung nai kalipay sa kaluwasan, Kristiyano kinabuhi kay dili lisot. Sayon kayo, miingon si Kristo. At tungtunan ka ba ninyo? Example, na usa ka tao na dakong bato. Dakong bato, halos 50 kilogram. Mabugat kayo, di ba? So, hangto sa iyang balay, kung angay iyang dadon ang dakong bato na lang. Usa ka liso, di ba? Example, ang distance kay halos 5 kilometer. Angay iyang dadon ang dakong bato hangto sa iyang balay. Dayon, sa diyang nakadala siya sa dakong bato, kumusta man ang iyang lawas? Kapoy kayo, di ba? O liso kayo? Kasi walay kalipay, di ba? Ano nga, bato na lang. Pero, mao kini ang bulawan, gold. 50 kilo gold. So, gisugo siya nga payog dadon ang bulawan 50 kilogram hangtod sa imong balay. Kung imong dadon ang 50 kilogram bulawan, kanang bulawan kay imuha dayon kumusta man iyang kasing-kasing. Bisan pang mabuga kayo. Naidakong kalipay, di ba? Ala, kung akong dadon ang 50 kilo bulawan hangtod sa akong balay, kanang bulawan kay akwa. Dayon bisan pang mabugat, dahil kalipay. Ubang kay mangutan na kanya. Ano man alipay ka? Wala ka kapalo, bulawan kini bulawan. Bisa pa mabukat kayo. Pero dili bulawan, bato na lang. Mangnay mag-stress, di ba? Ano makinan ko modala? So, kalipay sa kasing-kasing kay importante para sa Kristiyano kinabuhi, di ba? Usa ka ebidensya sa kaluwasan kay kalipay. Ano man, taliwas sa mga tanan ng mga butang, unsay pinakamayo kanimo? Taliwas sa tanan ng mga butang dining kalibutan, unsay pinakataas, unsay pinakamayo, unsay pinakabilinong kanimo? Kaluwasan. Asa man himnay? Yeah. Unsa man na kontento sa himnay? Papasalamat.
dili tungo sa the physical blessing, kundi tungo sa kaluwasan. Tinong nga kalipay kay gikan sa kaluwasan. So, tamang importante, pre-soul main chapter kay kinata makbasa again. Unang Pedro chapter 1. Unang Pedro, 1 Peter chapter 1 verse 8. Unang Pedro, kapitulo 1, verso 8 o 9. The 1 Peter chapter 1 verse 8 to 9. 1 Peter chapter 1 verse 8 to 9. Kaya itong basahon. Nga sa wala ninyo hikit-i, inyong kihiguguma. Kung nga bisan wala ninyo siya hikit-i karon, apan sa paktuo nagakalipay kamo sa hilabihan kayo sa kalipay nga dili masoy o puno sa himaya. Sa pagtawan ninyo sa katapusan sa inyong paktuo, ang kaluwasan sa inyong mga kala. Yeah. So, din sa beskulo, apan sa paktuo, nagakalipay kamo sa hilabihan kayo sa kalipay nga dili mahasoy o puno sa himaya. Kalipay. So, tungo sa kaluwasan, din sa beskulo, ang kaluwasan sa inyong mga kala. So, nahikalipay o wala, gikan sa kaluwasan. Oh, naa. Could you check the mic? Dini, brother, mic. Oh. So, gikan sa kaluwasan, nahikalipay o wala? Naa. Nalipay ba mo? Yes. Oh, brother, sister, nalipay ba mo? Yes. So, iwa Kristiyano nga nakada sa kaluwasan, nahikalipay. Pero, bisan pa dili mawala ang kaluwasan, mawala ba ang kaluwasan o dili? O dili mawala ang kaluwasan, pero usahay mawala ang kalipay sa Diyos. Mawala ang kalipay sa kaluwasan. Kanusa? Ubang ka na sa nga pagsabot. Kung naidakang mga pakantos, kung naidakang mga kalisot, kung busy kayo ko tungo sa trabaho, mo tungo sa pamilya, tayo mawala ang kalipay sa kaluwasan. Ubang kay nakunan sa manini, pero sayo. Bisa pang naipakantos, makakalipay ta tungo sa kaluwasan. Kung sa man si Apostol Pablo, sa diyang kipadala siya sa prijuan, uban ni Silas, nasubok Diyos siya o nakakanta siya? Nakakanta siya. Ano man, bisan pa kidawan niya ang pakantos, naikalipay sa kaluwasan. Nasa naman ninyo? So, ubang kaya doon sa nga pagsabok, kung mausog ang kahintang, kung mawala ang kalisot, kung mawala ang stress, kung masulbad ang problema, tayo mubalik ang kalipay sa mga pagsabok. Bisan pa walay kalisot sa tubangan nako, pero kung naipaksupak sa tubangan sa Diyos, mawala ang kalipay sa kaluwas. Mao kinyang main topic karon. Psalm chapter 51, mao kinyang testimonyo ni David. The main verses kay pagampo ni David para ma-recover ang kalipay sa kaluwasan. Ngano man nawala ang kalipay sa kaluwasan sa diyang nakapanapaw siya, sa diyang nagsupang niya, sa diyang nakaguba siya sa kabubudon sa Diyos. Niya to panahon na nagubapot ang kalipay sa kaluwasan. Buhay pa sa bunini nga, environment kay dili rason. Akong sayong nga kinabuhi kay makalabay sa kalipay sa kaluwasan. Nasa naman ninyo? Bisan pa environment kay mauso, pero kung magsupak ko gihapon, walay kalipay. Sa una, isa ka sister kay
nakalayo gikan sa church. Halos 7 years. Anyway, tungo sa grasya sa Diyos, nakabalik siya. Nadungong nako ang iyang testimonyo. Sumara sa iyang testimonyo, sadyang nakapalayo siya gikan sa church, sadyang nakabalik siya sa kalibutan, nakaunaw siya nga basin malipay yung kupag-usok. Pero sumara sa iyang testimonyo, sulod sa 7 years, bisan isa kadlaw, walay kalipay. Bingon siya. Pero sadyang nakabalik siya gikan sa kalibutan, padulong siya sa church, bingon siya nga, nalipay kayo ko. Nakapulagan nako ang kalipay pag-usok. Yes, tino nga kalipay kay dili dito sa kalibutan, kundi dili sa iglesia. Nga naman, ang Diyos lamang ang makatak sa kalipay. Dili kalibutan, no? Dili sa lapi. Dili mga tao. Kundi si Jesus lamang ang makatak sa kalipay. Nasa naman ninyo? So, importante kayo, nahanggan po ni David, kung nagsupak ko, bawala ang kalipay. So, mga nakampo si David, Ginoo palyong iuli ang kalipay sa kaluwasan. Yeah. So, mao kinyang importante. So, una sa atong unaw-unaw. Kaluwasan kay dili mawala, di ba? Kaluwasan kay dili mawala. So, shortly atong unaw-unaon. John chapter 10, verse 28. Juan chapter 10, verse 28. John chapter 10, verse 28. 28 to 29. Kaya itong basahon, o ako, nagahata kanila sa kinabuhi nga walay katapusan, o sila dili na kayo mawala, o wala bisan kinsang nga makaagaw kanila sa akong kamot, ang akong amahan nga mawi nakata kanila ngani kanako, labing dako sa kanan, o wala bisan kinsang nga makahimo pag-agaw kanila sa kamo sa akong amahan. So kaluwasan nga akong gidawa kay dili mawala. Wala bisan kinsang nga makaagaw sa akong kaluwasan gikan sa kamo sa Dios, di ba? Dili mawala ang kaluwasan. Bisan pa magsupak ko, dili mawala ang kaluwasan. Pero unsay mawala? Kalipay. Kalipay, no? Yeah. Tatanawa ang screen. Tanawa ang screen. Atong hunaw ng kabay sa atong tatahimtang. Sa una, tamakasasala ko. Pero pinagi sa kaluwasan, naimo na ko anak sa Diyos. Sakto ba? Sakto? Oh. So, position kay nausop. The position kay nausop. Pero condition kay gihapon nay kinaya nga makasasala. Sinful nature. Okay, karon gihapon bisan pang naluwas na ka, nabay kinaya nga makasala wala. Naa, sumama bisan pang naluwas na ko, usay makasupak ko, di ba? So, example kung ubang kay nagtudol sa manini, ang mga naluwas kay dili makwadog sa pakakini. So, mga dito sa Corinto Church, ngano man kipatay ang mga brothers sisters sa Diyos. Tungkay nakapanapaw sila, bisan pang naluwas sila, nakapanapaw sila. Ang mga Christian po kay makabadog sala, takong sala po. Pero naay disiplina, di ba? Bisan pa walay pakukum dito sa imperyo, no? So, the condition, position, position kay nausap sa manini, pero condition, gihapon parehas. Sakto? Nasa naman ninyo? Yeah. So, pagkaman sa kaluwasan, sumawa na ay duwa ka klase nga anak. Obedient son o disobedient son. So, obedient son,
ganti o kalipay. Pero disobediencean, mawala ang kalipay. Dili mawala ang kaluwasan, pero unsay mawala? Mawala ang kalipay o buabot ang disiplina. So, iyong nga Kristiyano nga nagastuman, buabot ang duha ka butang unsaman? Kalipay o kanti. Iyong nga Kristiyano nga nagasupak, unsay moani? Disiplina o sakit. Kasakit. Kaliso. Mawala ang kalipay. Nasa naman ninyo? Sumaw nga, ang mga Kristiyano nga adunay paksupak, biso nga makasumay sa manini. So, sumay po kayo dili natural. Sister. Brother. Sa kasing-kasing, walay kalipay. Bisa pa akong pangutan nun. Nalipay ka, sister? Yes, pastor. Ano man? Walay kalipay. Kung walay kalipay sa imong kasing-kasing karon, mao kinyang signal nga imong espiritu kay adunay spiritual sickness. Kung sa man ang lawas, kung naay sakit, hilanat o magsakit sa tiyan dahil kung sa man imong naong, okay ra ba? Bisa pa sakit, baka samay baka, sakit ko. Kung lawas kay dili mayo, mausap po ng naong, di ba? Espiritu po parehas. Kung espiritu kay naita, kung kalipay tungo sa Diyos, kahilang nga mapadayag ang kalipay pinali sa naong. Nasa naman ninyo? So mga brother, sister kay mahimong guwapa o guwapo. Ano makano na nagsumay? Pali magsumay mo. Pero kumusta ang mga tao dili ruwas? Wala sumay, di ba? Pero mag Kristiyano mag nai kalipay, magtakong kalipay, nagagula ang kalipay, mao nga kanahon ta ko nga makanta, kung mag-fellowship ko uban sa brother sister mag nai kalipay. So dili ko kana nga mupauli sa balay. Ngano makanahon ta ko nga makpadayon sa fellowship uban sa mga brother sisters. Dili ko kana nga mupauli sa balay. Kanahon ta ko nga mami na sa sedo mo labaw pa. So dito sa Oliat Church, sa diyang nakatudulo si Apostol Pablo, ilang schedule kay gikan sa buntahang to sa midnight. Sermon time kay gikan sa buntahang to sa midnight. Kabalo ka mo? Ano man, nakita kalipay sa kaluwas. Kasi kamong tanan, sa diyang naluwas mo, kidawan na ninyo ang kalipay. Pero pareho ba ang kalipay gihapon? O mas gamay karon? O mas dako karon? Kung inyong Kristiyano kinabuhi kay ordinaryo o wala problema, ang kalipay sa kaluwas kay nakadako. Mao kinyang natural. Kay samtang makatubo ang pagtuo, kalipay po kay makatubo. Pero compare sa una, nalipay kayo ko sa diyang naluwas ko niya to panahon na. Tanan ng mga schedule kay kalipay ka na ko. Pero kung walay kalipay karon, na isang problema. Asa man ang kalipay sa kaluwasan karon? Kung walay kalipay sa imong kasing-kasing karon, asa man ang kalipay sa kaluwasan? Sa man ni David, kung naisa yung nga kinabuhi, mawala ang kalipay. Si David na put, nawala ang kalipay. Buhay pa sabon niya nga ako put, ikaw put. Usahay mawala ang kalipay, di ba? Pero ang nga kung ipangita ang kalipay paspas. Example, kung mawala ang cellphone, unsa may mong buhat to? Kasi magundang ka sa tanan ng schedule, ipangita ni mo ang cellphone, di ba? Asa man ang cellphone, asa man ang cellphone, asa man ang cellphone. Cellphone. Ano mga importante? Pero kumusta man ang kalipay? Kung nawala na ang kalipay, kano sa ka magpulagan? Asa man ang kalipay? Compare sa sinuktanan sa diyang naluwas ko, kung kalipay kay gamay karon, mao kini ang problema karon. So atong hunaw na kabanini. Yeah. So
Kung walay kalipay sa kaluwasan, Kristiyano kinabuhi kay stressful kayo. O parang mga schedule kay sama sa pagpapugos. Dahil nga mogula ang pangreklamo. Kung walay kalipay. Pero kung may dakong kalipay sa kaluwasan, we can do willingly. Thy willing heart. Bisa pa walay pagpapugos, kanaunta ko nga mo magbuhat. Mao kinyang normal, mao kinyang natural. Pero, kung walay willing heart, tanang na mga schedule kay pagpapugos, kung dili ko ganahan, uwi pa sa bonin nga, bisan pang naluwas na ko, nawala na ang kalipay. Kalipay sa kaluwas. So, main chito pag-usap, Salmo, balik ta. Salmo chapter 51. Verse 12. Kaya akong basa pag-usap, iuli ka na ko ang kalipay sa imong kaluwasan. O naya ako uban sa basing kamutan nga espiritu. Unsa man ang giampo ni David? Iuli ka na ko ang unsa. Kalipay. Kaluwasan o kalipay sa kaluwasan? Kaluwasan o kalipay sa kaluwasan? Uy, pasabi niyo nga, hindi mawala ang kaluwasan, di ba? Bisa pang nakapanapaw na siya, nawala na ang kaluwasan? Wala. Hindi mawala ang kaluwasan, di ba? Bisa pang nakabuha siya o takong salad, gihapon na kaluwasan. Kaluwasan kaya hindi mawala, pero unsay nawala? Kalipay. Kalipay. Nasa naman ninyo? O sa pinagin best ko o sa masiguraduhan ang perfect salvation. Dili mawala ang kaluwasan. Pero, unsa man ang iyang giyampo? Iuli ka na ko ang kaluwasan, kalipay sa kaluwasan. Kalipay sa kaluwasan. Dayon, atong unahon sa detalye, kano sa mawala ang kalipay? Kano sa mawala ang kalipay sa kaluwasan? Una, atong naon, kano sa mawala ang kalipay kung nay tinaguan sala. Tinaguan sala. Anyway, kanaunta ko nga mag-istorya kamit ang example. So, couple kayo mayroong example kanay. Bana asawa. Nakaminyo sila. Tan-tan-tadan, dakong kalipay, di ba? Wala kalipay? Nagkalipay, kung sa man ang pana-asawa, mag-stressful kayo o sumay kayo? Sumay kayo? Nagkalipay. Pero kanong sa mawala ang kalipay? Ilabi na kung bana, sa kasing sa bana, kung mawala ang interesado ka ba sa asawa, dahil na nga mabati sa mga asawa. Diba? Sisters? Kung ginagawa sala, mawala ang kalipay sa taliwa sa banaw asal. Pero kung guguma gihapon, taliwa sa banaw asawa, bisan pa kaliso pa kanto, bisan pa dakong luha, pero gihapon, nalipay sila. Tungo sa bana, tungo sa asal. Kano sa mawala ang kalipay sa kaluwasan? Kung ubang nga mga butang kay makasulot sa relasyon tayo sa Diyos kanako, kung ubang nga butang kay musulot sa akong kasing-kasing, mawala ang kalipay. Tinaguan sila. So si David po, kano sa nawala ang kalipay sa kaluwasan niya? Sa diyang nakapanapaw siya, di ba? Sa wala pa siya nakapanapaw, kano na nakapalandong siya sa Biblia, kano na nakaampo, iyang spiritual fellowship ubang sa Diyos kayo, mahayo kayo, maglindo kayo. Pero sa diyang nakasala siya, nawala ang tanan. Nawala ang kalipay. Jeremiah chapter 5, verse 25. Jeremiah chapter 5, verse 25.
Okay, atong basahon sa ituan. Ang inyong kasalanan mao'y nakapahilayo nining mga butanga, ubang inyong mga sala mao'y nakapugong gikan kaninyo sa mga kayuhan. Unsay makababak sa mahayong kayuhan? Mga sala, di ba? Kalipay po kay mahayong butang. Kung naitinaguan sala, dili ko makadawa sa kalipay gikan sa Dios. Na para madawat ang kalipay paguso, unsa nga buhaton? Ilabay ang tinaguan sala. Nasa man ninyo? Sa una, isa ka brother, batanon siya, sa wala pa siya naluwas, gusto siya sa mga games. Games, the computer game. So, naka-download siya sa takang mga game programs. Kada gabi naka-play siya o game. Pero, usa kadalaw, naluwas siya. Pero bisan pang naluwas siya, wala siya nakaundang. Pero hinay-hinay, nabatin niya nga, sayop ka na. Akong mapadayon ko okay, basin dili ko makabilay sa akong pamilya. So, kada sermon, nakatudulo ang Diyos kaniya nga, ayaw buwata, sayop. Sumaw nga, naitakong kaliso sa niya kasi kay dili siya ganahan nga mulabay sa games. Kay dugay nga panahon, naka-download siya sa takang mga files. So, isa kadalaw, miliko siya atubangan sa the computer, atubang sa monitor, so sa 1 hour, nakahunaw na siya sa lalo. Akong i-delete o delete. I-delete o delete. Ginoo pa yung tabang ko. Kung mawalang tanan ng mga games, pasin, unsaw na ko pa ka daw sa kalipay. Pero sumala sa Biblia, kung mapadayon ko, basin walay buwas sa Dios, walay buwas sa Espiritu Santo, ginoo pa yung tabang ko. 1 hour, nakahunaw na siya sa lalong. So after 1 hour, nakadesay siya. Kaya naluwas ako. Ginoo pa yung tabang ko. I-delete ang tanan. Limpyo na. So sa iyang laptop, walay game. Limpyo na ang tanan. Sukat ato sa iyang testimonyo, nakabot ang dakong kalipay. Mingon siya nga, wala siya nakabati, nining dakong kalipay. Sukat ato, pinagi niya, dakanang nakapaminaw sa Bible study. Kung naitinaguan sala, dili ko makadawa sa kalipay. Nay pagsupak sa imong kinabuhi, bisan gamay pagsupak, ilabay paspas. Dayon, mubalik ang kalipay. Mubalik ang dakong kalipay. Kining kalipay, dili sama sa kalipay sa kalibutan. Okay, nasa naman ninyo? Yes, tinoo. So, tanawa, asa man ang balay ni Adan o Eva? Kabalo mo? So, dito sa Genesis na the address, di ba? Na upak ka suba. So, Eden. Kabalo ba mo kung unsa man ang kahulugan sa Eden? Eden na pasabot? Kalipay. Sige, nasa naman ninyo? Pero tungo sa sala ni Adan o Eva, ang yuta sa Eden kay gilubong sa ilalim sa yuta, di ba? Buhay pa sa bunini nga, tungo sa sala, bawal ang kalipay. Iyong nga anino, kipakita sa Diyos. Nga naman, naman sa Eden kay gilubong sa ilalim sa yuta. Nga naman, tungo sa sala. Buhay pa sa bunini nga, tungo sa sala, bawal ang kalipay. Nasa naman ninyo? Kaya iyong nga anino, kipakita sa Diyos. Ang pulong Eden na pasabot, joy, kalipay. Sa wala pa si Adan Eva nakasala, nay dakong kalipay. Napuno sila sa kalipay. Pero sa diyang nakakaon siya sa bunga, bisan pa bawal, niya to panahon na nawala ang kalipay. Nasa naman ninyo? So, importante nga leksyon, o ikadua. Unsay makalabay sa kalipay? Kanu sa mawala ang kalipay? Kung nay pagtumok. Kung nakadumok ko sa uban ng mga tao, anang panahon na mawala ang kalipay. Unang Juan, chapter 2.
1 John chapter 2 verse 9. 1 John chapter 2 verse 9. 9 to 11. Kung naipagtumot, mawala ang kalipay. Verse 9 to 11. Okay. Atong basahon. Ang nagaingon nga ana siya sa kahayak kung nakadumot sa iyang isuon, kini siya ana paghihapon sa kanginit. Ang nahaguguma sa iyang isuon, ana siya sa kahayak. O walay nahiguguma kahigayonan sa pakapangdor diya kaniya, apanang nakadumot sa iyang isuon ana sa kanginit, o nagalakaw sa kanginit, o wala mangibalo kung asa siya Panginoon, tungo kay ang kanginit nagbutta sa iyang mga mata. Yes. Pagtumot kay kanginit, diba? 11 verse 11, ang nakadumot sa iyang isuon ana sa kanginit. Kung nakadumot ka sa mo isa ka brother, isa ka sister, o pamilya, o magsilingan, bisan kinsa. Kung nakadumok ka sa bisan kinsa, naay kahaya o kanginit? Kahaya kanginit. Kanginit, mao nga, buhay pa sa nga walay kalipay. O, kung nakadumok ka sa mga tao, unsay mahitabo? Verse 11, basaha pa kayo, nagalakaw sa kanginit. Unsa buhay pa sa ini? Sinugtan ang kanyang pagtumot. Pero tungo sa pagtumot, hinahinay magalakaw siya sa kanyang buhay pa sa mga hinahinay magasupak siya. Hinahinay magabuha siya og sala tungo sa pagtumot. Tungo sa pagtumot, unsay mahitabo? Makahukom ko sa tao. O sunod, makalekramo ko sa tao. Sunod, makalekramo ko batok sa church, makabuha ko sa dakang mga problema diya sa church. Sinugtan ang kanyang pagtumot. Nasa naman ninyo? Pagtumo kay dakong sala sa tubang. Nagalakaw sa kanginit. Unsa mahitabo? Wala mangibalo kung asa siya Panginoon. Bisan pa nagalakaw siya sa sayong nga dalan, wala siya kabalo kung sa iyang sayong nga buhat. Bisan pa kabalo na ang mga brothers and sisters nga sayop siya. Kung makabuhat siya sa manin, basin ay problema, pero siya nga nakadumo sa uban na mga tao kay wala nakaibalo kung sa iyang sayo. So mga kanay, nagreklamo siya sa manin, what's wrong with me? What's wrong with me? Sayop ko, dili sayop sa manini. Kanay, nagreklamo siya, bisan pa sayop siya, nagreklamo siya nga, dili ko sayop. Ano man, wala siya kabalo kung sa manang iyang Panginoon. O ba nga unsay may tabo? Dili ma-realize ang Biblia. Kaya nawala na ang kalang. So, risok kayo ang pakpa sa Biblia, risok kayo nga pakpaminaw, kaya dili ko makasabot. Ano matungo sa pagtumot? Kung kaya dili ko makasabot sa Biblia, risok kayo ang sero mo sa unsay may tabo, bawal lang kalipay. Kung kaya ang kanginit, nakabutta sa iyang mga mata. Yeah. Kaya pagtumok kay kanginit, dili makita nako ang bisan unsa. Bisan pa naibuwas sa Espiritu Santo, dili makita. Bisan pa naigrasya sa Dios diya sa iglesia, dili makita mga makalek na ako sa manin. Asa man ang grasya sa Dios diya sa iglesia, ngano man nawala na ang grasya, bisan pa dili makita. Asa man naguguma sa Dios, ngano man tayo sa mga brothers and sisters, ngano man walay guguma, bisan pa dili makita. Dili makita ang tanan. Ngano man pagtumot kay makabutta sa imong mata. Nasa naman ninyo? Nasa naman ninyo? Yes. So, pagtumot kay dangerous kayo. Pero kinsay kahaya? Ang nahaguguma sa iyang ison, ana siya sa kahaya. Bisan pa kung makita nimo ang mistake sa mga brothers and sisters, pero kung mahiguma kaniya gihapon, nahay kahaya gihapon. Tayo nahay kalipay. Nasa naman ninyo? Importante. Kaya ikatulo, kano sa mawala ang kalipay kung nahay
pakatapulan. Proverbs chapter 19. Proverbs chapter 19, verse 15. Proverbs chapter 19, verse 15. Okay? Atong basahon. Ang katapol ta makapahinanok sa halarom nga pakatulog, ugang tapulan ang nga kalak ta magaantos sa kagutom. So physically po, kung example makatulog ka dugay, example magtukaw ka before evening, kayong gumusang imong kasing-kasing, bayo kayo, mag-fresh kayo. Bisa pang nakatulog ka dugay, over 12 hours, 15 hours. Kapoy pa di ba? Huh? Tungo sa long sleeping, baka po yan ang lawas pa di ba? Huh? Espiritu kay parehas, kung tapulang kayo ang Christian life, baka po tayo na nga makapuyan ang espiritu. Huh? Tungo nini, mawala ang kalipay. Nasa naman ninyo? Yeah. Oh. Ikaw pat, kanusa mawala ang kalipay, kung naiguguma sa kalibutan. Kung higugumaw na ko ang kalibutan, anong panahon na mawala ang kalipay? Unang Juan chapter 2. The first John chapter 2 verse 15. 15 to 16. First John chapter 2 verse 15 to 16. Okay, atong masahon. Dili ninyo higumao ng kalibutan, bisan ang mga butang nga ana sa kalibutan, kung ang uban mahiguguma sa kalibutan, ang guguma sa amahan wala kaniya. Kayang tanang nga ana sa kalibutan, ang mga kalipon sa unot, ugang mga kalipon sa mga mata, ugang pangandak sa kinabuhi, dili iya sa amahan, kundi dili iya sa kalibutan. Yes. Kung higugumaw na ko ang kalibutan, walay guguma sa amahan. Buhay pa sabi nga, kalipay kay gikan sa guguma sa Dios, pero kung bawala ang guguma sa Dios, buhay pa sabi nga, bawala po ang kalipay. Nasa naman ninyo? Yeah. So, si Lot, to isa ka nephew ni Abraham, gihiguma niya ang kalibutan, di ba? Gihiguma niya ang kalibutan. So mga wala siya nalipay uban ni Abraham. Okay, tanaw ko. Gikan sa sa diya nakagawa si Abraham, nalipay kayo si Abraham, di ba? Pero si Lot, wala siya nalipay. Ano man? Dalan kay parehong dalan. Importante nga collection. Si Abraham, si Lot, kauban sila duha, nakagawa sila. Pero ano man nalipay si Abraham, ano man si Lot kay wala nalipay. Kahimta kay parehas. Situation is same. Condition is same. Pero ano man nalipay si Abraham, ano man si Lot kay wala siya nalipay. Kay si Lot, kihiguma niya ang kalibutan. Mao nga sa matahi kayo nakalakaw si Lot ubang ni Abraham, na ipangreklamo kanunay, walay kalipay, kanang Diyos siya nga mobiya kikan ni Abraham, ano man, kihiguma niya ang kalibutan. Unsa man ninyo? Unsa man imong gihigugma? Kung gihiguman nimo ang Dios, bisan asa naikalip. Bisan asa naikalip. Bisan kanusa naikalip. Kung gihiguman ako ang Dios, ha? So mga si Lot sa iyang kasing-kasing walay kalipay sa dalan sa pagtuo. Kay dalan ni Abraham kay dalan sa pagtuo. Wala siya nalipay. O si Demas.
to co-worker ni, fellow worker ni Apostol Pablo, sa sinugtanan na nakailan siya kauban. Pero wala siya nalipay uban ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nalipay kayo siya. Tungkay nakailan siya, bisan pang na yung mga pagantos, pero nalipay yung siya. Mga nakapadayon sa pakpampi sa mayong balita. Pero bisan pang same situation, same condition, same difficulties. Pero Apostol Pablo nalipay siya, pero si Demas wala siya nalipay. Ano man? Tungkay gihiguman niya ang kalibutan. So mga nabalin siya sa Thessalonica, sama ni Lot. Kung sa mga Kristiyano nga nahiguma sa kalibutan, walay kalipay gikan sa Bible seminar. Lisod kayo. Walay kalipay. Walay kalipay sa schedule sa church. Ano man? Dili tungo sa schedule. Kung mawala ang kalipay tungo sa schedule, ano man ay mga brothers and sisters nga nalipay tungo sa evangelism? Diba? Ano man walay kalipay sa evangelism, kihiguman ako ang kalipay. Sama ni Lot, sama ni Demas. Kaya bisan kanu sa makabiya ko gikan sa church. Kaya walay kalipay. Sa patinuod, kung kinsa man ang napuno sa kalipay sa kaluwasan kay dili mobiya sa church. Ano man, mao kinyang pinakamahin. Pero kung mawala ang kalipay sa kaluwasan, iyong nga tao, nakapangita ang tao sa kalipay, so mga hinay-hinay mobalin sila sa kalibutan. Kay para ipangita ang lain nga kalipay. Kay naay natural tingo nga sa tao nga kanang gyud ang mga tao nga makapangita sa kalipay. Nasa naman ninyo? Pero katong napuno sa kalipay sa kaluwasan, dili siya mobiya sa church. Bisan pang naay kaliso, pagantos, dili siya mobiya. Ano, maghihapon naay kalipay sa kaluwasan. Pero katong walay kalipay sa kaluwasan, kahila nga mo balik siya sa kalibutan kay nakapangita siya sa lain nga kalipay. Pero, tanawa, unsay kalainan, kalipay sa kaluwasan o kalipay sa kalibutan, kalipay sa kaluwasan kay hangto-sangto, di ba? Perfecto. Pero, kalipay sa kalibutan kay peke. Suma sa Biblia, sinuktanan kay matamis kayo, lami kayo. Pero sa katapusan, suma sa Biblia nga, mapait. Kalibutan kay mapait, dili matamis. Pero sa sinuktanan, murag matamis. Mapinay sa Facebook, YouTube, mag-internet, kalibutan kay murag lindot, murag tino nga katahong, matamis lami, pero suma sa Biblia sa katapusan, mapait. Atong ablihan, Proverbs chapter 5. Proverbs chapter 5. Verse 5 to 3. Chapter 5, verse 3. 3 and 4. 3 and 4 atong basang sa ituan. Kayang mga abil sa usa ka dumuloong babae napatulo og dugos. Ugang yang baba labi pang mahinno kaysa lana. Apan sa katapusan siya mapait ingon sa panyawan, mahait ingon sa usa ka espadang nga duhay sulak. Yes. Okay. Dini sa bersikulo, usa ka dumuloong babae kay sama sa kalibutan. Kalibutan. Ang mga kalibutan nung kay sama sa dugos. Sama sa dugos. Nasa naman ninyo? Paktinta ni Satanas kay sama sa dugos. Murag matamis, lami. Pero unsa man ang resulta? Verse 4. Apan sa katapusan. Bisan pa og sinugtan na kay sama sa dugos. Bisan pa og sinugtan na kay matamis, lami kayo. Pero katapusan. Matamis siya po mapay. Mapay. O mahait ingon sa usa ka espada nga duhay pa sa bunining nga kanang kalibutan ng kay makatak sa takong kaliso kanimo.
kalibutan bisan pang murag dugos kanang kalibutan kay mahimong espada kanimo. Nasa taman ninyo? Atong ilimay na si Lot pagusok. Sa iyang kasing-kasing Sodoma Gomora kay murang matamis. Sinuktan na kay matamis kayo. Lindok kayo. Pero kumusta man katapusan? Nahulog ang aspre. Sakit. Kung imong sundon ang kalibutan yes, sinuktanan, matamis kayo. So mga usahay, baka sa ibang mga brother sisters, kanang brother, bisan pa nabalin siya sa kalibutan. Murang maayo siya. Hinumdumi, just wait for a while. Paliran taon unsay mahitabo kaniya. Moabot ang problem. Iyang decision kay mahimong espada kaniya. Iyang sayong nga decision kay mausok iyong nga espada. Nasa taman ninyo? Si Adan Eva, kisugo sila sa Diyos nga ayaw ka na ang bunga sa kaibalo sa mayo daw, di ba? Pero kikaw nila, di ba? Sa diyang kikaw nila, lamis. Matamis kayo. Sa diyang kikaw nila ang bunga, walay problema. So mga nakatinta po si Eva ni Adan. Kana, walay problema tanawa, walay problema. Yes, sinuktanan, murak, walay problem. Pero katapusan unsay nahitabo. Tungon nila, bisulot ang kamatayon. Diba? Sinuktanan, lami kay. Matamis. Katapusan, mapahit. Katapusan, mapait o mahait ingon sa usa ka espada. Akong sa iyong decision kay mubalik iyong espada. Yes. So kalibutan, sinuktanan sama sa dugos. Sala, sinuktanan sama sa dugos. Pakpinte, sama sa dugos. Dalan sa kanginit, sama sa dugos. Pero katapusan, nay sakit. Kung sama si Samson, sa sinuktanan ang mga babae, murag dugos. Kipili niya ang babae. So, unsay nahitabo? Nawala ang duha ka mata. Yes, nabalik ang sakit. Si Judas, kihiguman niya ang salapi. Kibaligyan niya si Kristo. Sa sinuktanan, kidawan niya ang salapi. Pero sa katapusan, unsay nahitabo? Namatay siya sa iyang kaugalingon. Sinuktanan kay Mayo, katapusan kay dili Mayo. Palyok, basaha ang Biblia. Unsa man ang result sa pagsukta. 100% nay problem. Tanawa ang dalan sa paktuman. Sinuktanan, nay dakhang mga pagantos, pero sa katapusan, nay dakhong kalipay. Way of obedience, sinuktanan kay dakhang mga kalisod, pero katapusan, nay dakhong kalipay o himaya. Pero way of disobedience, sinuktanan, matamis kayo, mayo kayo, lindok kayo, pero katapusan, naidakang mga problema. Ano naman ninyo? Yes. Ngayon, sa diyang nawala ang kalipay, unsaon nako pakadawa sa kalipay paguso? Atong tunang kamanini, Takano sa mauli ang kalipay. So una, kinanglan ta mobalik sa Biblia. Back to the Bible. Back to the Bible. Back to the Bible. Okay, nasa naman ninyo? Yeah, back to the Bible. Yeah. So ilabi na, so next year, 슬로건 sa Laboratory Church kay Back to the Bible. Back to the Bible. Gikan sa sala, gikan sa kalibutanon, gikan sa kalibutan. Back to the Bible. Mao kinyang next year slogan sa Laboratory Church. Kung mubalik ka mato sa Biblia, masulbad ang tanan. Ano man, Bible is the answer. Bible is the solution.
Bible is tanan kanimo. Sakto? Kinahanglan ta mobalik sa Biblia. Para mauli ang kalipay, kinahanglan ta mobalik sa Biblia. Job chapter 22. Job chapter 22 verse 22. Job chapter 22 verse 22. Job chapter 22 verse 22 hanggang 28. Akong basahon kay taas nga bersikulo. Verse 22. Dawata, ipakiloy ko kanimo ang paktulunan gikan sa iyang baba o tiguma ang iyang mga pulong sa imong kasing-kasing. Kung mubalik ka ngadto sa makagagahom, ikaw tapagalig-onon, kung ang tapakadili matarong ipahalayo mo sa imong mga balong-balong. O ihapning ang imong bahandi diya sa yuta, ugang bulawan sa Ophir diya sa mga bato sa kasapaan. 25. Ugang makagagahom mamao ang imong bahandi ug maimo nga bilinhong sa lapi. Kay unya ikalipay mo sa imong kaugalingon ang makagagahom. Ug sa Dios ang imong naong imong ihangat 27 atong basahon. 27:20 atong basahon. Ikaw magahimo sa imong mga pakampo kaniya ug siya magapatalingo kanimo o magatuman ka sa imong mga panaat o ikaw ta magapatuman usap ug usa ka butang ug kana mamatukot alang kanimo ugang kahayag na magadan-ak sa imong mga dalan. Yes, mao kini ang importante nga bersikulo para mauli ang kalipay. To verse 26 atong basahon. Kay unya, ikalipay mo sa imong kasing-kasing ang makagagahom. Yes, naikalipay, di ba? Kano sa nakabalik ang kalipay? 22. Dawata, ipakiloy ko kanimo unsa? Ang paktulunan sa gikan sa iyang baba o tiguma ang iyang mga pulong sa imong kasing-kasing. Yes. Una sa tanan, kinahanglan ko mobalik sa Biblia. Nasa naman ninyo? Pakabalik nga to sa Biblia, napasabo pakabalik sa Diyos. Kaya ang pulong, mao ang Diyos. John 1 verse 1, ang pulong, mao ang Diyos. So kung kinsa man mobalik sa Biblia, kaya makabalik sa Diyos. Nasa naman ninyo? Yes. So kung mobalik ka sa Ginoo, madawan nimo ang gahom nga makalabay sa sala. Verse 23, kung mubalik ka nga to sa makagagahom, kinsa makagagahom? Ang Diyos. Ikaw pagaliko nun. Madawan nimo ang gahom pag-usop. Kung ang pakadili matarong ipahalayo mo sa imong mga balong-balong. Yeah. So balong-balong kay anino sa iglesia. Yeah. So sa diyang mubalik ka sa Diyos o ang itong ilabay ang sa imong kinabuhi. Tayo sa mahitabo. Verse 24. Atong masang. O ihap ni ang imong bahandi diya sa yuta, ugang bulawan o sa Ophir diya sa mga bato sa kasapaan. Yeah. Usa boy pa sa manini. Kung ilabay nimo ang imong kaugaling nga tingwa, kung ilabay nimo ang imong pakahakok, kung ilabay nimo ang tingwa sa kalibutan dayon, unsay mahimong bahandi nako og salapin nako? Verse 25, atong masahon. Ugang makagagahom mamao ang imong bahandi ug manimo ang pilinong salapi. Kinsay mahimong bahandi ug salapi kanako? Ang Dios. Nasa naman ninyo? Tayon, usay may tabo? Yeah, 25-26 na konektado. 26 atong basa pa sa 31. Kay unya, ikalipay mo isa imong kaugalingon ang bakagagahom ug sa Dios ang imong naong imong ihanangat. Yeah, tanaw ako. Kano sa mauli ang kalipay? Kung ang Dios kay mahimong akong bahandi ug salapi. Kung ang Dios kay mahimong pinaka-importante kanako, anang panahon na mubalik ang kalipay? Nasa naman ninyo? Pero laing nga mabutang kay mas importante kaysa sa akong Ginoo,
akong trabaho, akong kinabuhi, akong tingwa, akong bahandi, kung akong kawali nga butang kay mas taas kaysa sa Dios, bisan pang mausob ang kahimtang, walay kalipay. God should be first in my heart. Then, bubalik ang kalipay. Nasatan? Yes. Kung akong asawa ka pinaka-importante dayon madawan ako ang kalipay gikan sa asawa. Nasa naman ninyo? Diso nga makasabot. Tinoo. Kung si Jesus kay tanang kanako, madawan ako ang kalipay gikan niya, di ba? Yes. Tayo unsay mahitabo? Verse 26. Sa Dios ang imong naong imong ihangat. Yeah. Uy pasabon ini nga maka-fellowship ko uban sa Dios. Kay walay kaulaw. Ngano man iyang hinghangat ato sa Dios kay walay kaulaw, di ba? Kay unsay mahita verse 27, ikaw makahimo sa imong mga pag-ampo kaniya. So kadato makaampo ko o madungo po niya. Madungupot, baka paminapot ang Diyos akong pag-ampo, siya magapatalingo kanimo o baka tuman ka sa imong mga panaat. Tayong verse 28, ikaw magapatuman usap o usa ka butang ug kana mamatukot alang kanimo ugang kahayang magadanak sa imong mga dalan. Okay? Kung bubalik ka sa Ginoo, bubalik ka sa Biblia, kung marikobo ang fellowship uban sa Dios o kang ang Dios kay pinaka-importante sa akong kasing-kasing tayon mawalang kaulaw tayo makampo ko kaniya o madungo pud ang Dios akong pag-ampo dayon unsay mahitabo bahayag ang akong dalan. Kung wala ka kapalo kung unsa man imong buhaton, kung wala pa ka sure kabay sa imong kinabuhi karon, palihog balik sa Biblia. Tayon bubalik ang kalipay, tayo mahayag ang dalang nga ang kinang nakamulakaw. Pastor, wala ko kabalo unsa akong buhaton. Kung wala ka kabalo kung sa ang imong buhaton, balik sa Biblia. Tayon, mahayag ang dalan nimo. Tayon makahibalo ka nga kung sa man imong buhaton. Pero kung mapalayo ka gikan sa Biblia, bawal lang kalipay dahil unsay mahitabo, dili hayag ang dalan nako. Nasa naman ninyo? Yeah. Kay baka malipay ko tungo sa Dios lamang, tungo sa Dios. Isaiah chapter 61. Isaiah chapter 61 verse 10. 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 Okay, atong basahon, sunod 1. Ako magakalipay ug dako kang Jehova, ang akong kalak nga magabalipayon diya sa akong Dios. Kaya ako gibistiyahan niya sa mga bisti sa kaluwasan, ako gisuloban niya sa kupo sa pakamatarong, ingon sa pamanhonon nga nakatayan-dayan sa iyang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak, o ingon sa pangasawonon nga nakapadandayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Okay, sini. Ako makakalipay ug dako kang Jehova, ang akong kalak magabalipayon diya sa akong Dios. Yeah. Gikan sa Dios lamang madawan nako ang kalipay. Nasa man ninyo? Nasabtan? Sumaw nga, huwag pasabon ninyo nga kay ang pulong mao ang Dios, madawan nako ang kalipay gikan sa Biblia. Gikan sa Biblia. Salmo 119. Salmo. Mangawit chapter 119 verse 24. 119 verse 24. Okay. 119 verse 24. 119 verse 24, akong basahon. Ang imong mga pagpamatot, usap mao'y akong kalipay o akong mga magtatambak. Yes. Ang imong mga pagpamatot,
Unsa man ang mga pagpamatot, mao kinyang Biblia, di ba? Mao kinyang pulong sa Dios. Pulong sa Dios kay magahatag sa unsa? Kalipay. Nasa naman ninyo? Oh, 143, verse 143, verse, same gyapon, chapter 119, verse 143. 143. 119 verse 143. 143. Okay, atong basang sunituan. Kasamok o kaguol minggahom kanako, apanang imong mga sugo mao'y akong kalipay. Yes, very important verse. So, hina ko nga ipalandong nimo kining bersikulo again and again. Tanawa, kahimtang kay dili mahimong lasong nga dili ko malipay. Bisa pa og naay kasamok o kaguol, pero makakalipay ko o dili. Pwede nga malipay ko o dili. Pwede, pinag-isa maayong kahimtang, pinag-isa pulong sa Diyos. Yes, bisan pa na ikasamok o kaguol, minggahom kanako, bisan pa na itakang mga problema, kalisot, kalisanan, pagantos, pero unsay makata sa kalipay kanako? Sa lapi, ang imong mga sugo. Bisan pa naitakang mga makulang, bisan pa kulang ang budget, bisan pa naitakang mga problema, physical problema, financial problema, bisan pa naitakang mga pagantos, Biblia kay makatak sa kalipay. Nasa naman ninyo? Pero usahay ubang kay nakaistorya, Pastor, wala ko kaparang ano man, wala ko ikalipay, pasin tungo sa mga problema sa akong balay. Kung masulbad ang problema sa akong balay, bubalik ko sa church, dili siya makabalik. Ano man, walay Biblia sa iyang kamot, walay Biblia sa iyang kasing-kasing, dili siya makabalik. Kinsay makabalik sa Dios? Katong nakapadol sa Biblia. Nasa taman ninyo? Kayo, bisan pa ang naitakamakalistan ng pagantos, dili ko mataro. Stable kayo. Tungo sa pulong sa Dios. Okay, nasabtan? So, basin karon kay December 24, kinahanglan mo mag-decide sa inyong resolution. Kamay sa reading Bible. So next year, yung mag-schedule. At least, kinako nga basahon ninyo ang Biblia over one time, okay? Okay? Makabuhan mo. Dayon, Davao Church kay makatubo, paspas. O buhabod ang dakang mga panalangin kaninyo. Dili lamang diya sa church, kundi sa imong kinabuhi. Buhabod ang dakang mga panalangin. Babalik ang kalipay. Nasa naman ninyo? Salmo 14, chapter 14. Chapter 14, verse 8. The very, very important verse today, Psalm chapter 40, verse 8. Chapter 40, verse 8. Okay. Atong masahon. Nakakalipay ako sa pakwa sa imong kabubudon. O Diyos ko, o ang imong kasuguan, aniya sa sulo sa akong kasing-kasing. Yes, tanawa. Ngano mamingon siya nga, dalipay kayo ko sa pakwa sa imong kabubudon. Ngano man nalipay siya sa pakwa sa iyang kabubudon? Kay ang pulong sa Diyos kay sa iyang kasing-kasing. Okay, tanawa. Akong ginan na sa sinugtanan, Kristiyanong kinabuhi ka, liso kayo. O, tinuod kayo, naita ka mapaktintay, paksulay, di ba? Pero, mayong dalang
Dahil mayong dalang mawala ang kali sa kikan sa akong kasing. Sa diyang kinabuhi ko yung mga Kristyano. Unsa man. Kung akong ibutang ang pulong sa Diyos sa akong kasing-kasing, amazingly, buwabot ang dakong tingwa. Nasatawan ninyo? Kung akong ibutang ang pulong sa Diyos sa akong kasing-kasing, pinay sa pagpalando, pinay sa meditation, buwabot ang dakong kalipay o kanang takong nga makinaboy para sa Diyos. Ang palusulayan. Bisan pa busy ka, bisan pa naita ka mga trabaho, dili kini problem. Kung naipulong sa Diyos imo kasing-kasing, impossible thing will be possible. Makita nimo ang dakong milagro sa Diyos. Tatanaw ako, atubang sa may salita, nakagawa sila gikan sa Ehipto. Diba? Tanawa? Gikan sa Ehipto, ang mga Israelita kay nakagawas. Atubangan nila, naipulang nga daga, diba? Impossible nga makaagi. Pero nakalabang sila, diba? Impossible nga makaagi. Pero kinsay nakabahin sa pulang nga dagat. Ang Diyos ka dili tao. Pulang ang time nga makakinabuhi sa Diyos. Ayaw babala ka. Ibutang ang pulong sa Diyos imo kasing-kasing. Dayon makabuhat ang Diyos. Impossible thing will be possible. Buhatak ang Diyos sa time nga makakuyog sa fellowship. Ang Diyos ka dili tao. Nasa naman ninyo? Makabuhat siya sa bisan unsa. Kung tawat nimo ang iyang pulong sa imo kasi nga dili notebook. Dili notebook. Usay notebook kay mabago. Writing also importante. Pero dili namang writing kundi sa akong kasing-kasing angay kung ibutang ang pulong sa Dios sa akong kasing, di ba? Dayon pulong kay magabuhat sa sulong sa akong kasing-kasing dayon buwagula ang bagong tingwa. Pero dili kanunay. Example gahapon nakagula ang bagong tingwa. Kanang tako nga mo apil sa fellowship pero karon nawala na. So kinahanglan ko makapasa sa Biblia pag-usok. Tayo makagula ang bagong tingwa pag-usok. Ugma nawala na. Para makagula ang bagong tingwa, angay kung ibutang ang pulong pag-usok, di ba? Na mga brothers nga nakadrive mo auto o moto. Kinahanglan unsa? Kinahanglan gasolina. Di ba? Dili? Gasolina, kinahanglan gasolina. Kinahanglan pang gasolina kanunay, di ba? Sa manini, angay kung ibutang ang pulong sa Diyos kanunay. Bisa pa, naka-sakripisyo ko hapon, pero kung wala pulong sa Diyos karon, dili ko makakinabuhi. Dili ko makasakripisyo sama sa gahapon. Adlaw, sama sa mga sakyanan, sama sa panggasolina dito sa gasolinahan. Asama ng spiritual gasolinahan. Iglesia. Kung sama ng gasolina, pulong sa Diyos, di ba? Ang itong i-refill, again, refill. Yeah. Sama nini. Yeah. Verse 8, atong basa pa ko sa 8:1. Nagakalipay ako sa pakwa sa imong kabubudon. O Diyos ko, o ang imong kasuguan, aniya sa sulo sa akong kasing-kasing. Yes. Ato biyaging Thursday, dakhan mga brothers na nakakuyok sa kabangnasan. Kapoy ko gihapon. Wala pa na walang kapoy. But anyway, tanan 32 mga brothers sa kay nakapoy. So nadungong nako ang situation sa kabangnasan. Pagka sa fellowship dito, kanang some brothers ka naka-share. Bingon sila nga nalipay kayo sila niya to panahon na naka-decide sila nga maminaw sila sa sermon kada semana o nangutan sila kanako kano sa mo bubalik. Nabati na ko nga nabago. Bisan isa ka fellowship pero nabago. Ano man, nakita nila ang tingwa sa mga brothers and sisters. Kumusta ka bilino? Bisa pa kapoy kayo ang lawas, kumusta man ang kasing-kasing. Nakapil ko. Naida kong kalipay, di ba?
murang impossible nga makapil pero nakapil ko. Nahikalipay. O, ang nasong nakapil ang dakang kay tungo sa pulong sa Diyos. Kay pulong sa Diyos kay makatak sa tingog. Pero, kung kulang ang pulong sa bisan pang nakapil na ko dito sa Kabangnasan, layo kayo, pero kung kinang ko buhato, pagusob karon pasing, kapoy ko, kinang na ba ko buhato? So, kinang na pulong sa Diyos, pagusob. Sa pinas pulong sa Diyos, mabago pagusob, o babalik ang kalipay pagusob, dayon, kanaunta ko nga buhato, pagusob, di ba? Yeah. Mao kinya Christian ng kinabuhin. Refill. Kinang na refill. Pulong sa Diyos. So sa patinuot, kung naikalipay, obedient life kay dili mabugat. Suma sa Biblia, Matthew chapter 11. Matthew chapter 11, verse 29. Matthew chapter 11, verse 29 to 30. Okay, atong basahon. Isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtuon kamo kanako. Kaya ko mahakop ug mapinaw sanon sa kasing-kasing o makakapulak kamo ug pahulay sa inyong mga kalak. Kaya akong yugo masayon ug magaan ang akong luan. Unsay mabugat? Verse 28. 28, atong basahon. Umari ka na ko, kamong tanan nga kikapuyan o kibugatan o tapagahulayan ko kamo. Mao kinakaluwasan, unsay mabugat? Sala kay mabugat. Pero unsay masayon? Obedience. Obedience kay masayon. Kay, kung baktuman ko sa iyang kabubudon sa Dios, buhatag ang Dios sa kalipay. Nasa naman ninyo? So sa wala pa ko nakatuman, burak, bisot, burak, mabugat. Pero kung apil ko, kung buhat ko, okay ra. Ako po, biyaging Bible study dito sa Kabangnasan, akong giwan na nga, kada adlaw, kinan ko bulakaw dito. Babasin na kasi natin mo. Pegen post, kada adlaw, kinang nami bulakaw, kinang nami bubalik, kada adlaw, kung sa kakapoy. Sa wala pa ang Bible seminar, akong gibati. Pero sa diyang nakastart mi sa Bible seminar, okay ra. Nahikalipay. Sa diyang nakalakaw mi uban sa brothers, nahikalipay. Mao kinya kalipay sa Dios. Sa wala pa ko nakaato dito, burak, mabugat. Sama sa bukid, bukin no kay pabangan na po kay bukin no. Kanang mission trip kay sama sa bukid. Pako kayo. Pero sa diyang nakaato ko, kanang bukid kay nahimong gamahing bukid. Tungo sa kalipay sa Diyos. So mga mingon si Jesus Cristo nga, kaya akong yugo mabugat o masayon? Masayon. Tungo sa kalipay sa Diyos. Tungo sa kalipay sa kaluwas. Nasa naman ninyo? O ikadua, para mauli ang kalipay, kinanglan ta bubalik sa fellowship. Philemon chapter 1. The Philemon chapter 1. Okay, Christian, Philemon kay pangalan sa iglesia, pangalan sa tao. Dahil lasong man nangutan ako karong hapon na Bible quiz time, di ba? Philemon kay pangalan sa iglesia, pangalan sa tao. Pangalan sa tao, walay Philemon Church. Philemon kay tao, pangalan sa tao. Payong hinumdumi, na ilasong man ang istorya ko, karong hapon, na Bible Q&A time. O payong hinumdumi ang title sa karong sermon, takama question kay gikan sa karong sermon. Okay, Philemon chapter 1 verse 5.
to 7 akong basaw. Nga nakadungog mahitungod sa imong guguma sa imong paktuo nga nabatunan mo diya sa Ginoong Hesus ug sa tanang mga balaan. Aron nang imong papakiambit sa paktuo, ang mabungaon sa pakila sa tanang mahayong butang nga anak kaninyo patok kang Kristo. Verse 7 atong masahon. Kahit ako ang akong kahit nang pakalipay diya sa imong guguma, kahit igsuon ang kasing-kasing sa mga balaan na bago tungod kanimo. Ano man nahi dakong kalipay? Tungod sa fellowship, di ba? Tungod sa fellowship. Tungod sa fellowship. Yeah. So, bisan pa nahi dakang mga kaliso sa kinabuhi ninyo. Mga brasi sa nabay dakang mga kaliso pagantos wala. Naba wala. Dakan. Dili ka makas siya sa tanan, di ba? Dakang mga kaliso, complete problema sa inyong kinabuhi. Gikan sa pamilya, gikan sa trabaho, gikan sa silingan, di ba? Dakang mga problema. Pero, pinay sa fellowship, uban sa mga brothers and sisters, mapunot ta sa kalipay, di ba? Kalipay. So karong hapon nay Ulsen fellowship, di ba? Babati nimo ang kalipay. Babati nimo nga mao kinyang langit. Kanang kalipay hangtod dito sa langit, di ba? So babati nimo ang pipilat ka bahin sa langit. Karong hapon. So pinay sa fellowship, mahupay ta o mapunot ta sa kalipay. O ikatulo, para mauli ang kalipay, sama ni David kinatamak-ampo, di ba? Kinatamak-ampo. Ginoo pa yung iuli kanako ang kalipay sa kalwa sa Ginoo. Kung makampo ka, buhatak ang Diyos. O ikaw pat, kung baktuman ko, nahay paktuman. Kung baktuman ko, nahay kalipay. Nahay kalipay. Miyaging, siguro Bible seminar, dakang mga brothers ka nakapil, o Grand Bible seminar po, dakang na nakapil. Sa diyan nakapil mo, bisan pa pasin na conflict sa wala pa ka nakanidiri, kinanamba ko, wa ato dili. Pero bisan pa na conflict sa imong kasing, pero sa diyan nakapil ka, kumusta imong kasing-kasing? Naikalipay, di ba? Bisan pa kitintay ko, pero naka-overcome ko, nakapil ko karon, anak pa na naikalipay. So, pinay sa paktuman, buhabot ang kalipay. Proverbs chapter 21. Proverbs chapter 21. 21 verse 15. Proverbs chapter 21 verse 15. Atong basahon. Mao'y kalipay sa matarong ang pagbuhat o hustesya. Apa mao'y usak ka pakalalak sa mga mamuhat sa kasalanan. Mao'y kalipay sa matarong ang pagbuhat. Kung bakwa ko og mahayong butang, nahikalipay, di ba? Kalipay. Kung makampo ko para sa mga brothers and sisters, kung mutabang ko sa mga brothers and sisters, kung magsakripisyo ko para sa mga resources para sa brothers and sisters, nahikalipay. Pisa pa kapoy ang lawas, pero nahikalipay, di ba? So, mingon po si Jesus Christ sa Matthew chapter 25, Matthew chapter 25, the verse 23, okay. Lantaw ng screen. Matthew chapter 25, 23. Atong masahon. Ang iyang agalon ng ingon kaniya, mayong pakabuhat, ulipon nga maayo ug matinumanon. Sa diutay matinumanon ikaw, sa dakhan ikaw pagapiyalan ko, sumulot ka sa kalipayan sa imong agalon. Yes. Bisan pa kamay butang, pero kung matinumanon ka sa diutay, maka-join ka, makakuyok ka sa kalipay sa Diyos. Example, cleaning time. Bisan pa manglimpyo. Kung manglimpyo ka, bisan kamay buhat sa atubang sa tao, pero makakuyok ka sa kalipay. Kung maghugas ka sa plato, bisan pa kamay buhat sa atubang sa tao, pero makakuyok ka sa kalipay. Nasa naman ninyo? Obedience kayo makatag sa kalipay. O ikarima, kano sa mabalik ang kalipay? Kung mapaambik ka, kung
ambik ko sa mayong balita. Kung mag-evangelize ko. Yeah. Pinay sa evangelism, madaw nako ang dakong kalipay, di ba? Sakto? Kabalo ba mo, kinsay makapaminaw sa Bible seminar pa kayo? Katong nag-evangelize. Di ba? Example, akong pamilya kay namin ang kauban. Tayo wala paktulo. Sama sa bagong tao, maminaw sa pagayo. Ano man, nag-evangelize siya, nag-evangelize ko. Ano man, wala pa duwas ak, wala pa sign of end of time, kinang siya maminaw, pasong ano man, wala pa nakaistorya. Mag-exciting kayo ang brothers nga nag-evangelize. Diba, nakasi natin ba mo? Dahil, wala late. Sayong time, baka ani sila. Makinahanglan ko butabang sa newcomers. Pero katong walay inviting, usay makatulog. Usay mo gawas. Modilitanan. Anyway. So katong nag-evangelize, ngano man ay mahayong concentration tungo sa kalipay. Ginoo, salamat kayo. Nag-evangelize ko karon. Bisan pa huyang ko, bisan pa naida ka makahuyang ko, bisan pa kulang ang pagampo, bisan pa kulang ang sakripisyo. Pero anyway, nag-evangelize ko karon. Salamat sa Diyo. Naida kong kalipay, di ba? Wala. So bisan pa huyang ko, kung mag-evangelize ka, bubalik ang dakong kalipay dahil maka-evangelize ka pa gusto. Kaya mabati nimo ang dakong kalipay Pinay sa evangelism. Evangelism kay mohatag sa dakong kalipay. Tanaw ninyo? Yes. So kung mag-evangelize ka, kada Bible seminar kay murag bagong Bible seminar. Pero kung walay evangelism, Bible seminar kay hinay-hinay boring. Same topic. Luwasak. Tanaman sa Eden, Israel, Sala, Gospel. Kung walay inviting, Bible seminar kay mahimong boring. Pero kung mag-evangelize ko, kada Bible seminar, bisan pa same topic, murag bagong seminar kanak. Evangelism kay nagatak sa kalipay. Yeah. So mao nga, main chapter, Psalm chapter 51, verse 13. Psalm 51 verse 13. Yeah. So verse 12, mao kinya pag-ampo ni David para mauli ang kalipay sa kalwasan. Dayon kung muuli ang kalipay sa kalwasan, unsa man yang buhaton? Verse 13 to 14 atong basahon. Unya, baka tudulo ako sa mga malapason sa imong mga dalan, ugang mga makasasala, mga kabik, manghani kanimo, luwasa ako gikan sa sala sa pakpatay, o Dios, ikaw nga Dios sa akong kalwasan, ugang akong dila, makaawit sa kakusok, mahatungo sa imong pagkamatarong. Usabi pa sa banin, kung buuli ang kalipay sa kalwasan, akong iwali ang mayong balita. Akong i-evangelize. So, kalipay ka importante. Yeah. So, si Apostol Pablo, sa iyang kasing-kasing na dakong kalipay, di ba? Dakong kalipay. Mao nga, pisa pang naipakantos, nakapadayon siya sa papamisa mayong balita. No? Yeah. Ikaduhang Korinto, chapter 12, verse 10. Ikaduhang Korinto chapter 12 verse 10, mao kinyang testimonyo ni Apostol Pablo nga napuno sa kalipay. Chapter 12 verse 10. Okay, atong basahon, surituan. Tungon niya na ikalipay ko ang mga kaluyahon, ang mga papa na matas-matas, ang mga kawalaton, ang mga pangnutos, ang mga kagulanan tungod kang Kristo, kay kung maluya ako nan mahimong kamhanan ako. Nalipay ba si Pablo? Wala. Unsa man iyang nalipay? Pagantos, kalisdanan, pangnutos, nalipay gyud siya sa mga kalisong ano man. To kay napuno siya sa unsa? Kalipay. Okay, nasa naman ninyo? Yeah. So, ang Diyos po, kano sa siya malipayon? Kung isa ka tao kay maluwas, malipayon yun ang Diyos. Nasa naman ninyo? Yes.
Okay, last pulong, Lucas chapter 15. Kalipay mo kay last pulong. Last pulong po kay makata sa kalipay. Lucas chapter 15, verse 4. Verse 4 to 7. Akong basaon. Kinsang tawhana diya kaninyo nga may usa ka gatos ka karnero o nga nawat-an ug usa kanila dili ba siya mobiya sa kasiyaman ug siyam ka kaminggawan ug mangita niya tong nawala hangtod kini makapulagan niya ug sa makita niya kini kamagapas-an nini sa iyang mga abagang nga malipayon ug sa iyang pag-abot sa balay makatigom siya sa iyang mga abiyan ug sa iyang mga silingan nga nagaingon kanila mananglipay kamo uban kanako kay akong hikapulagan ang akong karnero nga nawala. Verse 7 atong basahon. Makaingon ako kaninyo nga sa maong pakaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasalang nga makinulsor labaw pa sa kasiyam ug siyam nga mga batarong nga walay kinahanglan sa pakinulsor. Yes. So pinagi dinhi sa beskulo importante ang leksyon pakinulsor para sa kalwa sa kay kapila. Para sa kalwasan. Pila ka pakinus kay kinangnan. Kada kang kaisa. So mao nga dinhi sa beskulo siyam nga mga matarong nga walay kinahanglan sa pakinulso, di ba? So naluwas na sila, pero isa ka karnero nawala, wala pa siya naluwas. So nakabalik siya. So kinsay nalipay? Kinsay nalipay? Ang Diyos. So kung isa ka tao kay maluwas, kinsay malipay yon? Ang Diyos. So, samtang na yung mga Bible seminar, mo counseling, o evangelism, malipay yung Diyos, ang Diyos. Nasa naman ninyo? Yeah. Tadinood. Yeah. So, verse 6, pag-usop. Yeah. Okay. Tingin sa base ko naman. Atong masaw. Mananglipay ka mo uban, kanak. Yeah. Let's enjoy with me. Okay, so mo uguma kay 25 mo Christmas Day, di ba? Pero yung mga Kristiyano ang inyong hibalo nga Christmas Day kay walay pulos. Christmas Day kay gikan sa kabalo baka gikan sa adlaw sa pagsimba sa mga Diyos. Christmas Day kay adlaw nga nakasimba ang mga tao sa adlaw kay sa karang panahon nakasimba sila sa adlaw iyong nga Diyos. Son is God. Nakunaw sa man niya. So kada December 25 nakasimba sila sa adlaw. The Catholic gigamit nila ang same day iyong nga Christmas. So nakatudlo siya nga nataw si Jesus niya ta panahon na pero sayo si Jesus kay dili nataw sa winter season. Halos March o April. Spring season nataw si Jesus. Unsa to pa kay balo? So yung additional teaching the Lucas chapter 2 verse 8. Lucas chapter 2 verse 8. Lucas chapter 2 verse 8. Atong masahon. Kung may mga magbalantay sa mga karnero sa mao yutang nagapabilin sa kaumahan o nagabantay sa ilang panon sa kagabihon. Yeah. Lucas chapter 2, sadyang natawo si Kristo ang mga magbalantay sa karnero kay dito sa gawas. Dito sa gawas sa gabi. Yeah. Sa gawas. Kay December ang mga magbalantay kay dili mo gawas. Kay gihapon bisan pa nay teacher to pero Israel winter season nay tungnaw. Pero ang mga magbalantay sa makarnero kay makagawas March o April, May. Niya to panahon na nang panahon na. Yeah. So sa patinod wala exact date sa pakatao ni Kristo sa Biblia, di ba? O clear kayo nga, wala siya nataw sa winter season, dili December. Nasa naman ninyo?
December, bugnaw kayo dito sa Kamingaw sa Israel. Ang mga balantay sa karne kadili makagawas sa gawas. Para pakpantay sa karnero. Tayo bugnaw. So, dakang mga tao kadina mga Christmas party dili biblical. Unsa ito mo? Para sa Diyos, para sa akong kaugal nimo. Kinata mag-enjoy uban sa Diyos, pinay sa evangelism, dili pinay sa Christmas party. Tanawa, Luka chapter 15 pag-usok. Luka chapter 15, verse, kano sa kinata mag-enjoy uban sa Diyos, kano sa kinata magnipay uban sa Ginoo, dili pinay sa Christmas party. Kung dili pinay sa evangelism, nasa naman ninyo? Evangelism kay mas importante. Kay pinay sa evangelism adang nakuang kalipay, dili kikan sa Christmas party. Kanang Christmas party kay makata sa physical kalipay, dili kini tino nga kalipay. Dili kini kalipay sa kaluwasan, nasa naman ninyo? Tanawang mga silingan, unsa man ilang kipang bak kada Christmas party. O nakabasa sila sa Biblia? Nakainom, mag-gambling, mag-party, nakaw na lang. Asa man ang kalipay sa kaluwasan. Verse 6, pag-usok. Atong basa verse 6, atong basa sa Lichuan. Uksa iyang pag-abo sa balay. Makatigom siya sa iyang mga abiyan, uksa iyang mga silingan, nga makaingon kanila, mananglipay kamo uban kanako, kay akong hikaplagan ang akong karnero nga nawala. Manaknipay kamo uban kanako, mao kinyang pulong Yesu, di ba? Kanusa sa Christmas Day? Sa diyang nakabalik ang karnero nga nawala. Sa diyang bubalik ang mga tao nga dili ruwas, mangnipay ta kanako. Mangnipay ta uban nako. Karon hapon sulo sa Olsen Fellowship na celebration ceremony para sa mga bagong nalwa this year. Mao kinyang tinong nga kalipay. Kinata mapasalamat sa Dios kung kay dakhanang nangalwas this year, di ba? Akong gi-count pila ka bagong nalwas, over 14 this year. Mao kinang tinong nga kalipay, dili pinay sa Christmas. So ayo sa pasabot, ang lasong man ay Olsen Fellowship karong gabi kay dili tong sa Christmas, kundi tong sa end of year. So lain nga mga church humana last week. Ubang nga church last week humana ang Olsen Fellowship, ubang nga church kay karong gabi kay Sunday man, dili tong sa 24 today. Mo takana tong kay karong adlaw kay Christmas Eve, mao nga nay Olsen Fellowship yung Christmas party, dili Christmas party kini. Ang lasong man schedule sa Olsen Fellowship karong gabi kay last week na sa guru one Bible study na mao nga bisong nga naka fellowship last week, mao nga schedule kay karong adlaw dili tungo sa Christmas kundi tungo sa segurong Bible study na last week, okay? Yeah. O tungo sa Christmas Day mo naay benefit ng man naay Holy Week, di ba? Holy Day. So ana panahon na adunay fellowship uban sa pamilya. Dili para sa Christmas Day kundi para sa pakiusa sa pamilya. Usay problema, di ba? Dili para sa Christmas Day, okay? Yeah. Kundi para sa family union. Mo pwede nga mo adunay mo pakauban sa pamilya. Wala problema kini. Dili kung kanang activity kay dili para sa pagsimba sa Christmas Day, okay? Yeah. Nasa naman ninyo? Yeah. So atong nakadunang kabahin sa kalipay sa kaluwasan, so bisan pa unay dakang mga kalisod, bakantos, palihog, bantayan ng kalipay sa kaluwasan. Okay, dakang kayong salamat sa pagpamina, makamputa. Salamat sa Ginoo, tungo sa imong dakong grasya, naluwas kami, ug tungo sa imong dakong grasya, nakatigom mi diri para pakpamina sa imong pulong Ginoo. Ilabi na among nakaduna ng kabahin sa kalipay sa kaluwas sa Ginoo. Ingong Kristiyano nga naluwas, nadawat na pun namo ang dakong kalipay gikan sa Dios, gikan sa kaluwasan. So mga payog tabang iming makabantay sa kalipay sa kaluwasan, ano na arong makakinabuhi kami para sa Ginoo, padayon Ginoo.
O kung nawala ang kalipay sa kaluwasan, paliuli ang kalipay sa kaluwasan Ginoo aron nga makakinabuhi kami para sa Dios pagusog Ginoo. O ilabi na tungo sa imong dakong grasya, kada bulan na mga bagong naluwas o nakadaka ng mga brothers and sisters karong tuiga, mga dakhang kayong salamat sa Dios. O next year po, to hinami nga makita namo ang dakong buwas sa Espiritu Santo padayon aron nga malipayon kami o makauban kami sa kalipay tuuban sa Ginoo. Salamat sa Dios, among gisalig ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo, among giyampo. Amen. Okay. Makanta